Disyembre 25 ang petsa sa pagkahimugso sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pangutana giun sa mga pagkahibalo sa mga Katoliko nga Disyembre 25 ang pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Una, tungod kay na ay implied, indirect nga presentation ang balaang kasulatan mahitungod sa pagkahigmugso ug pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo katong iyang gitawag og petsa ug bulan. So kung ato ang tawag initan-awon sa balaang kasulatan, sumala pa ni San Pablo nga ang atong Ginoong Jesucristo natawo siya sa insaktong gitawag og panahon. So kung may yung taga natawo siya nahimugso siya sa insaktong panahon, so buti pasabot nagapunting kana sa bulan, adlaw o gitawag og petsa. So karon kung saan man nato pagkabalo nga Disyembre 25 gyud ang pagkatawo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Una, tungod kay ang mga Hudyo kaniadto na sila gitawag og yearly celebration or yearly feast kanang giingon og kinang gitawag nila og Day of Atonement. Ang Day of Atonement sa ato ang kalendaryo mutakdo na sa September 25. Unya kanang maong panahon na ang mga chief and high priest mosulod na sa Holy of Holies nga lugar ug mag-offer kana og insenso. So buot ipasabot September 25 mao nang panahon na nga ang mga Hudyo moadto dito sa templo aron paghalad og insenso aron pagtabon sa ilahang gitawag og mga kasalanan or pagpadayag nga sila gitawag og nagbasol. So kana nga panahon mao nang nahitabo kang Zacarias nga amahan ni San Juan nga magbubunyag nga ni anang panahon na misulod si Zacarias dito sa balaan ug balaan nga lugar ug nag-offer og insenso. Og ni anang panahon na gipahibalo siya ni Anghel Gabriel nga magbuntis ang iyang asawa nga si Elizabeth ngadto kang San Juan nga magbubunyag. So buot ipasabot ang annunciation ug ang pagbuntis ni Santa Elizabeth nahitunong sa gitawag og September 25. Karon unom ka bulan maguwang og edad si San Juan nga magbubunyag kang Ginoong Jesucristo. So kung ato ang ihapon gikan September 25 ang ikaunom ka bulan maunang gitawag og Marso 25. So ato ang ihapon para siguruhon nato nga Marso 25 gyud. September 25 man to. September, October, November, December, January, February, March 25 mauna ang kitang mga Katoliko nagsaulog ta ni anang maong pagpahibalo ni Anghel Gabriel sa mahal nga Birheng Maria nga mamahimo siyang inahan sa ato ang Ginoong Jesucristo, inahan sa Dios. So buot ipasabot kung ato ang tan-awon kanang giingon ni Anghel Gabriel, ikaunom na kabulan karon San Lucas Kapitulo 1 bersikulo 28 hangtod 31. Ingon pa ni Anghel Gabriel, ikaunom na kabulan karon ang pagbuntis or ang pagsabak sa imong ig-agaw nga si Elizabeth. Wala mosulti si Anghel Gabriel nga ikaunom na kabulan kagahapon or katong isang adlaw or ugma ba o sunod semana ba. Ang giingon niya, ikaunom na kabulan karon ang pagsabak sa imong ig-agaw nga si Elizabeth. So takdo gyud March 25. So, nakitang mga tao din sa kalibutan, ang babae gani, basta magbuntis na, mga anak na pagkan ikasiyam kabulan. So, muihap ta. From March 25, muihap ta og 9 months. So, yon March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 25, mauna ang petsa sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Mo nang moingon tag Merry Christmas kay nagtuo ta nga ang Kristo na tawo ni ining bulana, na tawo ni ining maong pitsaha. Christmas celebration o sa kapaganong selebrasyon ay dili na mao. Nga naman tungod sa hinungdan nga before pa nag-declare, before pa nagsaulog ang mga pagano ni anang maong gitawag og mga pitsaha, ang mga Kristiyano nagsaulog sila ilang fiesta kung sul Invictus o kang Saturnalia, na ang mga Kristiyano kaniadto na ani pagsaulog mahitungod sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ano sa man di ay gi-declare ng Feast of Saturnalia. Gi-declare ang Feast of Saturnalia mga around 274 to 275 sa panahon ni Emperor Aurelian.
So kanang ni anang maong gitawag og panahon na iyang gideklara nga ang tibuok gitawag og impyerno magsaulog kita sa ato ang Dios Saturnalia or gitawag og Dios nga adlaw or Sol Invictus. So buti pasabot before 274 or 275 wala pay exact or wala pay kanang piho nga celebration ang mga pagano kaniadto concerning ni anang maong kasaulogana. Ya anos man na anos unsa man ang bulana og pitsahan ng tawag anang Feast of Saturnalia based sa declaration ni Aurelian. Kanang maong gitawag og bulana, kanang maong pitsahan natunong pud usab og December pero naa sila giingon nga long celebration. Ang long celebration gitawag og mahitabo from December 17 hangtod sa December 23. So di gyapon mo takdo didto sa gitawag og December 25. Karon pag-abot ni Julian the Apostate, iyahang gi-revive na nga maong kasaulugan kay nawala naman na sa panahon ni Emperor Constantine. Nawagtang naman na siya. So iyahang gi-revive nga naman kay si Julian the Apostate dating gitawag og Kristiyano pagkahuman nibalik og pagkapagano nasuko siya sa mga Kristiyano mo na ang katong pagtuo sa mga Kristiyano nga namatay na tungod sa pagtuo sa mga pagano di ay na namatay na tungod sa pagtuo sa gitawag og mga Kristiyano mo nang iyahang gibuhi. So karon katong December 17 to December 23 nga Feast of Saturnalia gidungagan niya pagka December 25 mo to katong tawag ining the Sun God again kang Sol Invictus. Iyang gi-particularize nga gitawag og December 25. Ano sa nitabo mga around 354 sa panahon ni Julian the Apostate, si Juliano ang apostata. Yun. So buti pasabot before 354, before 274, wala pay fiesta ang mga Romanong pagano mahitungod sa ilang kasaulugan sa mga ilang mga Diyos-Diyos sa panahon sa December 25. Question, ang mga Kristiyano ba na ba sila gitawag og pagsaulog mahitungod sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo? Kaniadto for the first 300 years dili pa sila ka-practice publicly sa ilang pagtuo kay illegal man sila. Mo nga na ay 10 great persecutions or 10 general persecutions from 1st century AD hangtod sa gitawag og 3rd century AD. So ang ilang ginabuhat di sila maka-celebrate publicly pero ilang i-commemorate ang birthday sa Ginoo tago-tago na sila commemoration. And ang document ni Saint Theophilus tawag ining usa ka gitawag og obispo og si Pope Saint Telesphorus mga around 1st to 2nd century. Makita nato og naghatag sila pahimugat nga nagsaulog sila sa piyesta sa pagkatao sa Ginoo December 25. Unya gisundan pagyud na ni Saint Hippolytus of Rome, Bishop of Rome, nga iyang gisulti nga December 25 mo nang pagkatao sa ato ang Ginoong Hesukristo. So bakit lang ilang giingon nga paganismo ng atong pagtuo sa pag-celebrate nato ni anang maong gitawag og Christmas.